Duha na kabuan human moigo ang bagyong Odette apan mao ni ang kasamtangan nga kahimtang sa coastal area sa Barangay Tinggo sa Olango Island. So daghan paghapon no ang wala hingpit nga nakabarog unya perti pang gubaa sa ilahang kabaybayunan kundi natong makita no ang kining manindot unta kaayo nga kadagatan dinhi sa maong isla sa Olango nga sakop sa dakbayan sa Lapu-Lapu.